1080, ang inyong Radio Ronda. Sa musunod nga takna, paminawa kining tulumanon. Pagpakabana sa Panglawas. Tulumanon, nagipasugdahan sa Provincial Health Office, PHO. Dinhi inyo masayran ang mga programa sa mayong panglawas sa kagamanang provinsyal. Mga kasayuran nga naglakip sa pagpanalipod sa lawas batok sa balatian. Pag-ila sa mga pagkaon nga puno sa nutrena. Unsay ang buhaton panahon sa emerhensya o daghang pangkalabuan sa Panglawas. Pagpakabana sa Panglawas. O karon, aniya, ang inyong mga alagad gikan sa Provincial Health Office. Adlaw nga Biyernes na usab ug sa naandan aniya na usab kita sa atong panag-uban diri sa atong tulumanon ang pagpakabana sa Panglawas. Kini ang inyong higala si Fema Bayana, kauban ako sa control si Mr. Roland Ligaspe. Kami makauban ninyo sa sulod sa 30 minutos nga panaghisgot kabahin sa mayong Panglawas. Mayong buntag ug mayong pagpamina po diha sa akong mga kauban sa Provincial Health Office, diha sa Technical Division, sa Admin ug sa Supply. Sa akong mga kaubanan diha mayong buntag ug mayong pagpaminaw kaninyong tanan. Naga-tune in sila sa ato karon, no? Ug sa atong mga partners sa matag lungsod, mayong buntag kaninyong tanan. Pinangunahan sa atong mga municipal health officers, atong mga public health nurses, atong midwives, ang atong mga human resource for health, and ang atong mga barangay health workers nga kanunay suporta sa paghatag og mga pagserbisyo, pag-implementar sa mga programa diha sa maayong Panglawas, diha sa ilang mga matag komunidad, and of course ang atong mga hospitals pod, no, at mga partners nga assign na trabaho sa mga hospitals mayong buntag kaninyong tanan, especially diha sa mainit nga nag-atang, no, sa atong programa karong buntaga. Maayong buntag kaninyong tanan. Sa nahibaw-an na nato aduna natay mga kaso sa Delta variants, no, diri sa Surigao del Norte, Surigao City, no. Og aduna tay pipila ka mga pahinumdom, no, alang sa pagsugpo or minimize or pagpreventar, kung dili ma-prevent yun, minimize at least, no, the spread of this variant o kaning ato pod nga COVID-19, no. So I have here some COVID-19 variants spread faster, including Delta. So ang atong kuan karon is Delta mana, no. So we must use all the tools we have to protect ourselves and others. So sa man ato tools ato man identify diri, we have 6 tools. So kung i-observe, i-practice nato kani siya nga mga pamaagi, dili gyud makagaranti gyud kita nga dili kita matakdan, no, o di kita ma-infect kaning atong COVID-19, especially kaning Delta. So number 1 is get vaccinated as soon as it's your turn. So I hope nga ang atong mga kaigsuunan, si Sir Roland ba na vaksina na, nagdugay na gyud ni siya, naghinam-hinam. I hope nga naka-vaccinate na ni sila. Number 2, keep a safe distance and avoid crowds. So, although family nato sila, ato gihapon i-observe ang distancing kay wala ta kahibalo sa ilang mga travel history, kung ilang mga activities, kung asa sila nagkinadto-kadto ba kita-kita pa mismo sa family, no, amoy tinakdanay, no. Number 3, wear a mask. So ang face mask, padayon gihapon nato nga kuanon ikini so uton, ang face shield, although aduna nay pronouncement ang atong presidente nga pwede na ta dili mag face shield apan i-consider pod nato ang 3 Cs, no, asa maning 3 Cs katong close place, no, kung makadto pa kita sa lugar nga enclosed, no, crowded,
daghan ba yung mga tawo, especially sa mga kaning mga market, no, sa mall. And ang close contact, no, ang daghan ba kay makontak nga mga tawo. Of course, kung mukadto ka sa crowded places, expected yun na nga mag close contact yun ka sa mga katawhan. So, we need to use face mask and face shield for that matter. And number 4, ang atong cough etiquette, no? Cough or sneeze into your elbow or a tissue or sa imong panyo, no? Tabunan jud ang atong baba, no? Babag ilong kung kita hatching or mag ubo, no? Ato nga cough etiquette jud. Observe jud nato siya kanunay. Kaya uban magpaiubo lang, so mauna siya ang the time nga mo out ang virus sa ato lawas through droplet, no? Number 5, open your windows and keep spaces well ventilated, no? Kung diha sa opisina, especially karon kadaghanan sa ato is kung nagyud enclosed nagyud. So from time to time, i-open po nato ang windows. And number 6, ang atong hand hygiene. So naagyahapon gyud si Jack. Clean your hands regularly, no? Nagyahapon ang pag-observe nato kini nga mga health standards. So mao ni siya ang mga different tools that we have to observe to protect ourselves and others also, especially our family, against COVID-19 and its variants, no? Including the Delta variants nga naa na diri karon sa atong diri sa atong lalawigan sa atong syudad. Okay. So we have received a letter from the Regional Health Office 13, no? Nga nagkanayon, English na siya, no? Ato ra hubaron ini siya, no? The emergency demand for life-saving blood continues even during this time of COVID-19 crisis. As more patients need blood products and the number of voluntary non-remunerated blood donors are less due to fewer conduct of community mobile blood donation activities, no? So gumikan kay sa mga daghan tay mga restrictions, daghan tay mga GCQ, no? Nag-observe kita kini ang atong mobility sa mobile blood donation na hamper, or sometimes ang atong team, no, sa bloodletting team adunay mag-positive, so stop asa gyud anay ang atong blood donation. So with this, no, although aduna ang COVID-19, still ang need, no, sa kadaghanon sa nagkinahanglan og dugo sa atong mga hospitals, no, naagihapon nagapadayon. So we need to advocate more, no, sa kaning atong mga blood donation, o maski dili kung blood donation kaning mga donors nato nga makadto sa ato blood banks, no, nga maghatag og dugo sa ila. So with this, we have prepared presentation aron pud ang mga kaigsuonan nato musanong, no, response ni ini, mo respond dinhi sa kaning panawagan sa atong Regional Health Office nga tapuson sa nato, no. At ilang assessment as of second quarter of 2021, na adunay 7% deficit for the regional blood adequacy rate. So adunay kakulangon, no, regional apan diri sa Surigao Norte, Surigao City. We are lucky nga wala nato ni siya ma-experience. Dili sabta mo laong nga nanubra ato dugo, tama lang yun. Kung adunay magkinahanglan, makahatag kita, no, wala gyud tay gibalibaran ini. So thus, we once again appeal for your support in mobilizing the barangays for the conduct of regular blood donation activities. So our collecting blood facilities adhere with the health protocols, no, as stipulated in Department Memorandum Number 2020-0124 or the interim guidelines on ensuring blood safety and adequacy for COVID-19 response, and can make special arrangements to ensure
safety of everyone during the blood donation activities. So with this letter, gusto namo nga ma-inform ang tanan, no, about blood donation kay sometimes ang aduna pag yun tay mga pangduha-duha, no, sa blood donation. And after this presentation, I hope nga kita na po tanan, we will be an advocates of the blood program and voluntary blood donation. Okay, so I have prepared slides, no, makita nato sa ato Facebook atong live ba, sir? Mga things you need to know on voluntary blood donation. So naama sa ato Facebook. So katong maka-take note, no, pwede ka mo maka-take note, no, sa atong presentation karon. After this, sa ako gilaong kanina, we are hoping you will be an advocates of the blood program, no? Okay. So, allow me to give the background of the program. Kuan ra ba ni siya? Basta na lang ba ni siya nito nga, no? So, adunay mga background, adunay mga balaod, no, nga nag-support ni aning atong programa or the National Voluntary Blood Services Program. So, kaning background of the program, no? Post World War II, that was 1948, no? The Philippine National Red Cross established the National Blood Program on July 17, 1948. Kani siya post World War II, di ba? Before, ang nagagunit gid naning ahensya is the Philippine National Red Cross. That is why hangtod karon madala gihapon kani siya nga mga information nga kung maginahanglang dugo makadto sa Red Cross. Diri sa ato sa Surigao City, ang atong Red Cross wala sila makakuha ng license, no, wala nila ma-renew ila license, wala sila license to operate to collect blood, no. So that is why ang atong Red Cross karon wala ni sila naga hatag og kaning mga blood nga nagkinahanglan. Later ato sultian ko sa kamo makadto kung magkinahanglan man kita ng dugo or need kita mag-donate, no, or ay gusto mo donate. So after a series of meeting, the Philippine Blood Coordinating Council was launched, no. That was 1983. So dugay-dugay, no, 1948 to 1983. Dugay-dugay asa ang pag-manage sa PNRC sa blood program. So the first officers were inducted by then the Lieutenant General Fidel V. Ramos on April 1984. So after a series of consultation, review, so the National Voluntary Blood Services Program was created. That is why from 1984 up to the present, we have the National Voluntary Blood Services Program incorporated sa mga programs of the Department of Health, no? So amo na siya nga adto na natay National Voluntary Blood Services Program. And this National Blood Services Program was gikuan siya gipanday, no, adunay law ni ani aron pod to protect, no, tagaan nato og protection ang mga naglihok ni ini, no. So there was an act, the Republic Act 7719, no, an act of 1994 that was signed on May 5, 1994. So this is an act promoting voluntary blood donation. Voluntary, no? Di pa sabot voluntaryo ka, wala ka gi pugos, no? Walay force nga ni kwan sa imo para mag-donate ka ng dugo. Providing for an adequate supply of safe blood, regulating blood banks, and providing penalties for violation thereof. So, from Red Cross, di ba naata dayon adto mga commercial blood banks, no? Apan karon wala na tay commercial blood banks and aduna na tay mga government blood banks. That is why naata diha ang atong blood bank na diha makita, no,
sa compound sa Caraga Regional Hospital, no? Unsay may tumong ni aning programa. So aron pod adunay body, no, adunay person nga magplano, no, og mag-implement sa local blood program which would promote voluntary blood donation and provide an adequate supply of safe blood in the community. So ato gyud diri gina-emphasis, no, ang ginahatagan ginatog emphasis is adequate and safe supply of blood, no? Kay safe because through blood donation or blood transfusion aduna tay 5 ka klase nga mga sakit nga pwede ma-transfer from one person to another kung dili safe ang dugo nga ihatag, no, or dili safe ang donor nga maghatag niini nga dugo. So unsa man nga mga sakit, it's hepatitis B, hepatitis C, HIV, AIDS, malaria and syphilis. So mauna sila ang 5 ka mga transmissible blood transmissible transfusion infection nga pwede ma-transfer sa usa ka from one person to another kung ang donor, no, dili kung safe, no, ug adequate so that kung adunay magkinahanglan, aduna tay maihatag, no, amo na gyud ang atong pinakatumong niining atong programa. Okay, why we need healthy voluntary blood donors? So ato ni i-picture out kaniha scenario. Maybe for some nga naka-experience na maka-relate ni ani, no? May pasyente ako, kinahanglan niya og dugo, no? Wala kay makita nga paryente nga mo donor og dugo or wala kay makita nga pwede makuhaan og dugo. Wala na kay oras mangita og dugo, unsay mahitabo sa pasyente. Of course, since ang dugo is the only, no, medical supply nga dili gyud siya ma-manufacture by any laboratory, maski unsa pa ka high-tech nga mga kani mga manufacturer, no, sa mga kuan. Wala pa gyud sila maka develop, no, nga adunay replacement sa dugo, but only humans, no, tawo ra gyud ang makahatag niini sa dugo. So that is why kung wala kay donor, kung wala kay makuha ng dugo, maski ma-save pa nato ang kinabuhi sa ato pasyente, makuhan gyud siya because mahudtan siya ng dugo. And we know, no, lately ato na ikuan kung pila ka kasisi ka ang dugo nga naa sa ato lawas. Okay. So did you know nga ang sa pagkakaroon, an average of 4 cases need blood transfusion every day in any hospital. So unsa man kani nga mga cases, kaning mga postpartum bleeding, hemorrhage, no, mga hemorrhage na ay mga vehicular accident. So mauna silang mga usual nga cases, vehicular accident or kaning mga normal lang nga operation, no, mag-need magyud na sila og dugo like kaning mga major operations, mga myoma, no. So kinahanglan gyud ang standby nga dugo ana sa ila, especially kung ang pasyente ubos na daan ang iyang hemoglobin level. So 3 out of 10 cases who need blood do not get it because supply is not enough. This is the true picture of kaning sa ato sitwasyon karon. Okay, the normal adult has an approximately 5 to 6 liters of blood in the body. So 5 to 6 liters of blood in the body. We have 5 to 6 liters of blood in the body. So kung mahudtan kita ng dugo, so death is dili gyud mapugngan, no? 5 to 6 liters. And we know nga ang atong body is composed of 70% liquid, kaning tubig, di ba? So ang 5 to 6 liters of blood is isa pa na siya ka-component sa liquid sa ato lawas. So kung mahudtan ta ni ana, so death is dili gyud malikayan.
A healthy individual may donate 450 cc. So 450 cc lang yun, wala gani ikatunga sa 5 to 6 liters of blood nga naa sa imong tibuok lawas, no? Without any ill effects. So this small loss will be rapidly compensated by the body. So dali ra gyud ni siya mapulihan, no? Kung magkuan kita, kung mag-donate ng dugo. So the fluid portion will be replaced within 24 hours and cell within weeks. So that by the end of the month, atong nakuha sa mga dugo will be replenished, no? After the 1 month, no? Unsa may mga benepisyo sa pag-donate nato ng dugo? Number 1, stimulate production of new cells. Usually, ang atong mga donors, malaong sila, mag-donate sila, mo-feel nila nga murag moliksi sila, murag gaan kuno ilang lawas because adunay new cells nga na produce, no? Nakuha atong mga old cells, no? Og ang new cells na produce siya balik. And kaning atong mga red blood cells, no? After 35 days sa ato lawas, mapatay ra pud ni sila, no? Makadto na sila sa spleen, na makadto na sa waste. So another na sad na new cells will produce. So in blood donation, mo stimulate ang production of new cells, no? Personal health check. So kung mag-donate kita, makuhaan kita ng blood type, no? Blood pressure, physical exam kita by a doctor. So sometimes ang ato mga kanang makadto kita sa mga kalungsuran or mga baryo-baryo, magbaryo-baryo kita. Kung dili pa sila mag 50 anyos, dili nila mahibawan kung ano sila nga blood type, no? So, og diha po nato makatch kung sila ba taas og BP, no? Kay diha daghan man tay makita diha. So, pinaagi sa physical examination by the physician, makita po nato kung aduna bay problema sa iyang heartbeat, no? Sa iyang lungs, kay pamation man ang iyang lungs, no? Ang iyang heartbeat, no? Makita gyud diha, madungog gyud diha, found out, no? Kung adunay mga abnormalities. So kung adunay mga abnormalities sa blood pressure, no? Later, mato na masulti kung pila ang pwede makadonate, no? Makakuang gyud dayon kita ma-refer nato kana siya nga donor sa kanang sa atong mga doctors aron po sila ma-manage og maayo. So by that move alone, so ang imong pag-donate og dugo ma-examine na no akaw. So it will boost your self-worth. Of course, kung makasave ka ng kinabuhi, syempre lahi gyud ang imong feeling nga nakatabang ka, no? Nga kung aduna kay nabuhat sa imong community and sometimes recognition kay aduna tay program, no? Na programa na nga after 9 donations you can be a galloner. So aduna tay recognition nga ginahatag kani sa atong mga donors. And of course, you contributed to the safe and adequate supply of the community. Diri sa ato, diri sa Surigao City. Okay, who can become a voluntary blood donor? Anyone who is kaning mga masunod nga mga criteria, male or female. So, maski sino lang, babae man ka o lalaki, no? 18 to 65 years old, at least 50 kilograms in weight, may BP nga 100/60 to 160/90, no? Adunay pulse rate of 60 to 100 beats per minute. And with hemoglobin og 125 grams per liter for female and 135 grams per liter for male. So, mao na siya. So, sa ato pag-donate og dugo, as what we have said kanina, nga ang atong kuan dinhi is ang atong safety. Safety gyud sa atong mga donors as well as ang atong mga modawat sa dugo niya, no? So we have criteria for that, no? Kinsa lang tong pwede makadonate, gina-screen gina nato sila tanan. So we have temporary and
permanent deferment. So unsa man yung mga temporary deferment, kani siya ato gina-impose guni nato strictly for the protection of donors and recipients. Donors coming with the following conditions should be deferred for the stated duration. So naatay kung unsa nga condition ato pud gikuan niya kung kanus ana sab siya after. For pregnant, no? Until 9 months after childbirth or 3 months after weaning, whichever is longer. Weaning kaning naglutas, no? So kung naglutas ka, nagpa-stop na ka ng patutoy sa imong anak, no? After 3 months pwede na ka maka-donate ng dugo. Or kung wala ka nagpatutoy, after 9 months, no? After ka ng anak, pwede na ka maka-donate ng dugo. Acute febrile illness. Acute means abrupt, no? Abrupt nga pagtungas sa hilanat, no? Until fully recovered or about 2 to 3 weeks after febrile episode. So, kung wala nakahilanti, mga 2 to 3 weeks, pwede na ka maka-donate ng dugo. Previous donation. So, kanus amang ka pwede maka-donate ng dugo for the regular donors, no? Katong wala kay gina-observe nga mga katong ato kuan nga mga condition above, no? Interval of 6 to 8 weeks from previous donation of 250 ml and interval of 3 months for 450 ml. So kaning atong 250 ml nga blood bags wala naman ni nato ginakuang karon. So ari kita sa 450 ml. Kanang isa ka blood bag is 500 na siya kay aduna na 50 ml daan sulod nga mga reagents, anticoagulants, no? So, aron dili siya magtibugol-tibugol sa sulod. So, mauna siya, 450 ra gyud ang makuha sa usa ka donor. Interval of 3 months, no? 3 months silang lang gyud ang kuan. So, in 1 year, pwede ka makadonate 4 times, no? And major operation, including dental surgery or blood transfusion, kung operahan ka, major operation, o nakadawat ka ng blood transfusion, after 1 year, no, until 12 months after operation or transfusion. Skin lesions at venipuncture site, no, venipuncture site nato diri man sa diri sa ato sa paningalog nga portion dinhi. Diri na may ugat, no, until after skin lesions have completely healed. So dapat wala isamad diha nga portion o diha sa may siko gani nato, no, concubital area. So, naana diha ang atong venipuncture site, diha ta matusok. So, kung naanay mga samad, may mga katul-katul diha, dili naanay kita pwede makakuha diha or maka-insert diha ng needle para magkuha ng dugo. So, after skin lesions have completely healed. Past exposure to unhygienic skin, piercing, no, nagpatato ka, nagpatusok ka ng arthritis, no, ear holing, needle puncture, etc. 1 year after the incident. So, mauna siyang mga temporary deferment nato. All persons who have been diagnosed or treated for malaria 3 years after, no, and recent alcohol intake 12 hours, no, 12 hours lang. Okay. Ado naman tay kuan karon gi-incorporate nato ang COVID-19 vaccines, no? So kung na-injikan ka ng AstraZeneca, Janssen, Sputnik V, Coronavac, Covaxin, Sinovac, no? Novavax, Moderna, Pfizer, no? So we will accept anytime if asymptomatic, no, kung walay gibati. Anytime, no? Kaya syempre ang iba, di ba, magkuan man sila, aduna sila after immunization nga reaction. So maghilanat, no? Magtakig, no? So kung wala kay gibati nga mga symptoms after the injection, anytime pwede ka makadonate. But if a person experiences vaccine-related symptoms such as localized muscle ache or pain at injection site, he or she may donate 7 days after resolution of symptoms. So, kung aduna pa'y pagsakit, no, sa imong gi-injekan or pagsakit sa lawas,
no? So after 7 days pa, 1 week after ka na-injikan, pwede na ka maka-donate ng dugo. Okay, gamay na lang, Sir Roland. Permanent deferment, hindi sila ang ato mga permanent deferment nga dili na gyud pwede nato makuhaan ng dugo, although very willing sila for the donation, but gumika kay kan naa sila kini nga mga condition, dili gyud sila pwede makuhaan for the lifetime. So number 1 is cancer, kung ano na kay cancer, all forms, no? Any cancer, tanan nga mga klase sa cancer, kung ano na kay permanent deferment na gyud na siya. Cardiac diseases like kaning mga arrhythmias, no? Congestive heart failure, so di gyud na pwede makadonate. Severe lung disease, COPD, no, PTB, so di gyud na pwede. Viral hepatitis or jaundice of unknown origin and other severe liver diseases. So kung nagyelo ang kalimutaw, na history sa pagyelo sa kalimutaw, dili gyud na pwede na. Anytime nga nagyelo, maski past na, no, maski dugay na, basta nagyelo ka, na history nimo nga nagyelo ang imong kalimutaw, di na gyud na siya pwede. Dili gyud nato pugson, bahala gamay lang ato makuha ang dugo, but safe yun ang ato dapat makuha. Use of prohibited drugs, past or present, no? So di gyud ka pwede ana. Permanent ato paghihapon for the permanent deferment, high-risk sexual behavior or continuing exposure to persons with hepatitis. Tugilang nato kanya nagyelo, nagdalag ang imong kalimutaw. Person with HIV/AIDS and other STD including inmates of mental institution and prisons, no? Dili gyud na pwede ka ng mga naa sa mga mental institutions. High-risk occupations like atong mga GROs, prolonged bleeding, no, ng mga RH negative nga mga patients, unexplained weight loss of more than 5 kilograms for 6 months. So bantay nato kung mag-weight loss ka, no? Nagamay man ka, although wala ka nagpagamay, wala ka nag-diet. And chronic alcoholism, di ba? Aduna tay ko ang kanina nga ang alcohol, no? Dapat 12 hours. So chronic alcoholism, no? Sige na gyud ka mag-inom kada gabi, matulog. Before ka matulog, no? Ang pampatulog na nimo ang alcohol. So dili ka pwede makadonate ng dugo. Okay. So never refuse to donate blood if you can, no? As you may be the next needy. So ang atong kuang gyud dinhi nga kun dili ta nagkinahanglan, dili ta mag-donate ng dugo. So ayaw gyud pag i-refuse, no? Our blood is a gift, no, from God, no? And sa ato na sulti kanina, ma-replenish lang for that day ang fluid nga makuha sa ato. Okay, so we hope nga ang ato mga kaigsuunan after this presentation, you will be our advocates, no? Help na sa ato mga advokasya sa blood program. Dili nato ihikay ang atong gift nga gihatag sa ato. So, okay. So, wala na gyud ko'y panahon, nilapas na ko. Thank you, Sir Roland, paghatag og higayon. Diri natapos ang atong panag-uban karong buntaga, kanunay natong pahimangno sa atong mga tigpaminaw nga ang maayong panglawas, responsibilidad sa matag usa ka nato. Ato kiniampingan og hatagan og pagtagad. Hangtod sa sunod Biyernes, daghang salamat. Have a safe weekend sa atong tanan. Inyong nabati ang tulumanon. Pagpakabana sa panglawas. Hinaot nga kamo nakaangkon sa mga kalambuan sa mayong panglawas. Hatol kaninyo sa Provincial Health Office. Hangtod sa sunod Biyernes. Salamat sa inyong pagpaminaw. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda.